Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong pagtulunan sa Biblia bahin sa patay o kamatayon. Ang Biblia wala magrepresentar sa kamatayon ingon nga adunay panimuot nga kinabuhi sa laing dapit. Iyang gipakita ang kamatayon ingon usa ka pagkatulog Salmo 3:3, Juan 11:11-14 ug Buhat 7:60. Ang mga patay dili na maghuna-huna, mobati, magtan-aw sa mga buhi. Gihulagway sila nga walay kahibalo sa bisan unsa Ecclesiastes 9:5-6 ug 10. Ang ilang mga hunahuna nangahanaw Salmo 146:4 og nagpabilin sila sa lubnganan hantod sa ilang pagkabanhaw Job 14:12. Mao nga ang paglaom sa magtotoo nakaangkla sa pagkabanhaw sa pagbalik ni Kristo. Dili dayon nagganti pagkahuman sa kamatayon 1 Corinto 15:22-23 ug 1 Tesalonica 4:13-17. Gipadayag sa kasulatan ang pipila ka espesyal nga eksepsyon si Enoch gidala nga walay kamatayon Henesis 5:24, Hebreo 11:5. Si Elias gidala ngadto sa langit. Ang mga hari 2:11, si Moises gibanhaw Judas 9 ug ang uban pang mga gibanhaw uban ni Kristo Mateo 27:52-53. Apan kining talagsaon nga mga panghitabo dili makawagtang sa kinatibuk-ang pagtulun-an sa kasulatan mahitungod sa mga patay. Ang mga daotan wala pa usab sa linaw nga kalayo. Ang ilang katapusan nga paghukom mahitabo sa pagkahuman sa 1,000 ka tuig. Kung ang mga dautan pagabanhawon na pinadayag 25 o 12:15. Ang Biblia nagtudlo kanato dili sa pagkadili mamatay nga kalag kung dili sa pagkabanhaw pinaagi kang Kristo Juan 11:25, 1 Corinto 15:21-23. Higala, nakabay natun-an sa imong nabatian ug naa palihog mag-comment og yes, i-like, i-follow ug i-share sa uban. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Kita-kits sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.